kayo kami. Niining pinakadako ng grasya na imong gihatag kanamo ang imong anak mismo nga among gikalawa. Daghan kaayong salamat. Laing kabuhok sa panalangin among gipagayon kanimo, bendisyon ni kining imong mga anak nga mga magtiayon. Nasulod kini bulanan nagahandog o nagasahulog sa adlaw sa ilang paglawa sa sakramento sa kasal. Ginoo, dugani pa ang ilang kasipon sa pagsimba o pag-ampot kanimo. Dugani pa ang ilang gugma sa usap-usap, ang ilang pagsabot, pagpinasayloay o pagtinawatanay sa kahinaan sa usap-usap. Ihatag kanila ang kapaskog sa paglawas, malinaw na unang-una o kasing-kasing. Ayuha ang ilang mga palatian, lawas o kalan, panalangini ang bunga sa ilang gugma, o sa katapusan, ipadayon sila sulod sa imong ingharian sa langit. Kini among ipagayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ugulahan sa ating sa Jesus, sa nagtama